Nahuman gayud ni Gobernador Gwen Garcia pagtuyok ang tanang mga distrito. Apil na ang mga isla sa lalawigan sa Sugbo aron ihatod ang Caravan of Provincial Government Services. Programa kini sa Kapitolyo ubos sa pamunuan ni Gobernador Gwen Garcia aron mas mapaduol pa ngadto sa katawhan ang gobyerno. Niadtong Martes, Marso 23, gipahigayon ang katapusang caravan karong tuiga alang sa unang distrito sa probinsya sa Sugbo ug didto kini gipahigayon sa dakbayan sa Karkar. Sa unang higayon, nakasaksi si Department of Social Welfare and Development kun DSWD-7 Director Rebecca Giamala sa klase sa pagpanerbisyo nga gihatag sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo karon. Nang hinaot siya nga maayon ta kung buhaton usab kini sa ubang probinsya kay iyang nakita nga nabati gayud sa katawhan nga adunay gobyerno nga naglihok alang kanila. Sabi ko maganda ito, at least we have to inform the people, hey guys, meron kayong gobyerno na talagang nagmamalasakit sa inyo. You have the government is there to help you. So I'm happy of this activity. I am really proud of Cebu Province. Tungod kay mao na kini ang pagtakop sa caravan karong tuiga, mitambong gayud ang mga opisyales sa nagkadilain nga ahensya sa gobyerno sama ni Giamala og Department of the Interior and Local Government kun DILG Cebu Provincial Director Juadan Lucero. Sa iyang pagpamulong matod ni Lucero nga pinaagi sa caravan, iyang nakita ang kalipay nga gibati sa mga konstituente ug nakaingon nga naglihok gayud ang Kapitolyo alang sa kaayuhan sa katawhan. Ini nga activity, ako ni siyang gilad, kay sa tinuoray lang, nalipay ko nga face to face na akong nakita, no? Ang panerbisyo sa ato ang mga lokal na opisyalis. Ang Caravan of Provincial Government Services naghatod sa nagkalinlain nga programa ngadto sa katawhan o gihimo kini ni Garcia matag distrito. Usa na niini moong halad sa gugma alang kang lolo og lola. Diin gipang-apod-apuran ang senior citizens og food packs, goodie bags nga adunay sulod nga usa ka buwan nga supply sa vitamins, chinilas, haplas, sabon, labakara, alkohol ug may lemonsito seedlings. Ubos sa maong programa nang hatag usab ang Kapitolyo og assistive devices ngadto sa persons with disability sama sa wheelchair, quad cane, sungkod ug crutches. Apil usab sila nga gihatagan og food packs gikan sa DSWD og vitamins. Nag-apod-apod usab ang Kapitolyo og food packs, usa ka buwan nga supply sa vitamins ug gipausbawan nga GSIS accident insurance ngadto sa barangay volunteer workers sama sa barangay health workers kun BHW, barangay animal health aides o BAHA, barangay nutrition scholars o BNS ug mga barangay tanod. Samtang ang local government units nga adunay traffic enforcers, apil usab sila nga nahatagan og GSIS Group Accident Insurance tungod sa matang sa ilang trabaho nga anaa permi sa kadalanan. Apil sa mga nitambong sa maong caravan mao ang mga mayores sa unang distrito. Sila si Talisay City Mayor Samsam Gulyas, City of Naga Mayor Christine Chong, San Fernando Mayor Lacambini Reluya, Karkar City Mayor Mercy Apura ug Sibunga Mayor Lionel Bacaltos. Kauban ang ilang mga vice mayor ug pipila ka mga konsehales sa ilang LGUs. Gihatagan usab sila sa Kapitolyo og GSIS Group Accident Insurance. Mao kini ang labing unang higayon nga naapil ang mga mayor, vice mayor ug mga konsehal sa pagpanghatag sa maong insurance policy. Atol usab sa caravan, giapod-apod ni Garcia ang mga financial assistance o mga cheque ngadto sa mga mayor o mga vice mayor. 3 milyones pesos ang nadawat sa San Fernando, 8.5 milyones pesos sa Sibunga, 4 milyones pesos sa siyudad sa Talisay ug tagsa ka milyon ka pesos sa mga dakbayan sa Karkar ug Naga ug lungsod sa Miglanilla. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.